alang sa kaminyoon ug banay. Labing makagagahom ug maluluy-ong Dios, magmumugna sa tanan. Gibuhat mo ang tao aron moambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyoon aron malig-on ang katilingban. Lalaki ug babaye, solemneng saad sila nagbinayloay. Gihatag mo si Jose ug Maria, San Luis ug Santa Zeli Martin, sumbanan ug sumbunganan sa tanang managtiayon. Pinaagi sa ilang pangaliya, dasiga ang tanang mga minyo ug banay. Kaluy-i intawon ang katawhang Pilipino nga midangop kanimo. Dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo buot ipahamtang. Batakang balaod wala isunod, sagradong saad wala gitagad. Banay ug nasud maangin, bata ug balaod ipadaplin. Dan-agi ang mga magbabalaod aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Lig-una ang panaghigugmaay sa mga managtiayon. Himua nga ang ilang panaghiusa malipayon. Hulagway sa malungtarong kalipay tali ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. O Hesus, Maria ug Jose, San Luis ug Santa Zeli Martin, Pag-ampo sa mahal nga Birhen sa Regla. Hinumduman mo, o maluluyon o yamot, Birhen Maria, nga sukad wala pagayod mahitabo, nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, ug nagpakiluoy kanimo nga imong gitaligdan. Nadasig kami nining paglaom, nagadangop kami kanimo o ulay sa mga ulay among inahan. Aniya kami sa imong atubangan, nagaluhod tungod sa kabug-at sa among mga sala. O inahan sa Dios nga nagpakatao, ayaw kawanga ang among mga pangamuyo. Hinunua, pamatia uban sa maayong kabubuton, ug ihatag ang among gipangayo. Amen. Palihog manindot. Salve Regina, Mater misericordiae, vita nostra, spes nostra salve, a te clamamus, insulis meriere, a te suspiramus, gimentes in flentes, in hoc lacrimarum vale. Ida ergo, advocata nostra, ilus tuus miseris oculos, ad nos converti, Kyrie son benedicta, fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostendi, o clemens Sophia, o clemens Sophia, o noches, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut Ut dignificio amor promissionibus Christi. Orimus, omnipotens sempeterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria, corpus et animam, ot dignum Filii tui habitaculum, epece mereritor, Spiritu Sancto cooperante, preparasti daut cuius commeratione letimur, Eius pia intercessione, ab incessantibus malis et morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. O mahal nga Senyora, Birhen sa regla, pamatia ang among mga buyo karon, kay ikaw mao ang himaya, kay ikaw mao ang kalipay, kay ikaw ang kadungganan sa among lungsod sa Upon. Linging ako, Maria, kami nga kasangpit, nangamuyo kanimo sa grasya nga langitnon, aron masantos tinuohan sa Dios nun Anak labing higpit, sagupon sa kadaghanan.